Ni ay nindot nga modelo sa atong pagpakigrelasyon sa Ginoo o sa paghimo sa mga maayong desisyon kinabuhi. Niya sa atong ebanghelyo ni ay mga tulo ka klases tao dinhi kadtong general public, naasay mga kobradors buhis, naasay mga sundalo. Ang komo nilang gibuhat, nangutana sila unsay among buhaton. Unsa may among buhaton? Ang ilang gipangutana mao si Juan nga maoy representative sa Ginoo niadtong panahona. Kamao ba mong mangutana sa Ginoo? Lord, unsa may akong buhaton? Nakasuway na mo ana? Kasagaran nato mangutana basta nanay problema, maputos nas utang. Lord, unsaon ako pagbayad ang utang? Nga naputos naman kus utang. Pero di gyud mangutana, Lord, unsay akong buhaton? Mangutang o mangayo? Ana ba? Nasay uban inig kamabdos na, una pa maproblema kay wa pa lagi kasal, estudyante pa. Ginoo in town, unsa may akong buhaton nga namabdos man ko. Pero katong pagtinukhangay nila, wag yun mangutana, unsa man Lord, maghinikapay o magtinanaway. Ana unta ba mangutana? Mausad ang pare, no? Og mabdos na. Una pa maingon, Ginoo in town, tabangi ko, maluwas ko aning problemaha. Pero katong pagsige niya dito, kuyog-kuyog atong bayana, wag yun moingon nga, pari man ko Lord, kinsa may akong kuyugan, kini o ang madre. Ana unta ba? Mangutana. Mangutana untag tinarong ba? Bisan ka mo mga bana. Makahilabot naglaing babay, labi na gyud og ang nahilabtan nga babay na apagoy AIDS or na ay sexually transmitted disease. Unya nagkasakit na, una pa mangutana, Ginoo in town, unsa may akong buhaton ani nga namabdos na maning bayhana, unsaon ako pagsultis akong asawa. Ana naman sa kamangutanang nagkaproblema na ka, kadto untang paghimo ginimog desisyon, pangutana daan, Lord, unsa may akong buhaton? Mangabit o mahimong faithful sa akong asawa? Ana? Gigono. Lingian na imong tupad. Lingia ba? Ingna unsa kay akong buhaton. Pangutan na siya ba? Unsa kay akong buhaton. Sige na. Di ba moingon siya, ambot lang nimo. Kaya wa man na siya kibaw sa imong kinabuhi. So ayaw pangutana diha anang mga tao, kay kana mga tao limited kay nagkahibawan, wa na sila kahibaw sa past, present and future. Kinsa may nahibaw sa past, present and future? Ang Ginoo ug ang mga tao nga gitagaan sa Ginoo ni anang maong gasa, sama ni Juan nga magbubunyag, sama sa mga propeta, kami sang mga pare, naasad mi anay gamayng gasa. Una, kung doon na gani mo yung mga decisions kinabuhi, niya labi magtimbang-timbang kag maayo bag dautan, pangutanas pare. Ang saman pader, padak-an ako ning karsada sa among silingan o akong pagamyan kay yuta pabiana nako hangtod sa taliwaan ng ilang agianan. Ang saman na, ako nang daginotog koral o iatras pagid na akong koral kay kuwang pamanis sa sukod ang among agianan. Ana ba? Niya ako'y mutudlo ninyo. Sakto na, dili. O, pangutana. Ang sawan pader, kining akong bana na tintal naman is babay, buwagan o akong unungan. Ana, pangutanas pare. May kay may mutubag, ana. Ana, mangutana kas imong ginikanan. O, ingnon kas imong ginikanan, buwagin ang panuwayng dako. Di na ron uso ang magpakamartir. Ana, pangita og tarong nga bana, makakita pa ka, paili nag-annulment dito. Ana, mo na ilang ipangsulti, pero ari ka mangutanas pare, ingnon dayon ko pare, unsa may inyong kasabutan pagsugod aning inyong kasal.
Hilig man kay na ang Ginoo anak mangutana unsa may sinugdanan. Katubit ang gipangutana siya, Lord, pwede ba maka-divorce ang laki, ang bana, ngadto siyang asawa? Kay si Moises ra ba, nagsuwat man na pwede siya musulat ang laki, niya buwagan dayon niya iyang asawa. Ang pagtubag ni Jesus, ningon siya, unsa man ang gibuhat sa Ginoo sa sinugdanan. Hilig kay na ibalik sa sinugdanan. Parehara sa guna, mangutana na ko ron ang usa ka babae, Pader, pwede ra ko maglinaki? Kay maibog man ko og kaning babae, pwede ra ko maglinaki? Ako ding ingnon, pagkatao nimo, unsa may imong naong, laki, babae? Kaila mo og laki o babae, ini katao no? Di mo kaila? Kaila maging pari, kamo na no, di mo kaila? Kana jong inig katao, mo man ay sinugdanan god. Pagkatao gini mo, unsa man ka, laki, babae. Nya, maunay imong i-maintain. Kay kanang uban dihang nang hitabo, anang mura kag maibog kag babae, nya bisag babae ka, laki ka, maibog ka sa imong isig ka laki, gitawag lang na silang mga accidents. Aksidente ba? Tungod sa influensya sa imong palibot. Aksidente na, dili na siya esensyal, dili na siya mahinungdanon. Lumalabay ra na, kasagaran ana, pareha ng imong naong, aksidente ra na nga mo nay naong nimo. Kay na influensya ka ng gahimo nimo, dili nagpagawas nimo. Ana, kani akong naong aksidente ra ni, pero ang kamatuoran aning naong nga naong nis Ginoo, image and likeness of God. Mao na siya. Sige, lingi ako sabi imong tupad. Ing na unsa may mga aksidente nimo karon. Sige na. Unsa may mga aksidente nimo. Ana. Ing na dayon kani akong nabana aksidente ra gining panuhay dako man. Pero wa naman na, di naman na aksidente lagi na. Pero ikaw may nagdesisyon ana. Ikaw may nagdesisyon. Nagkasal man ka mo. Muna ang kanang magpatambag nako, Pader, unsaon ni nako akong bana or unsaon ni akong asawa. Ang una na akong pangutana, gikasal ba mo sa simbahan? Igingon, yes, Pader, gikasal mi. Nako, imo gina siyang dawaton. Mangulata man, Pader, hangtod ka mamatay. Kaya nga naman, mamatay saad ni mo pagkasal sa kasakit o sa kalipay. Gikasal man ka mo. Gikasal. Sige. Puy ang inyong gihimong sinugdanan sa inyong panagtipon. Puy ug maunay gustos Ginoo mo na diri sa atong unang pagbasa hasta sa atong ikaduhang pagbasa ang kanunay gilitok dinhi, ayaw kahadlok Israel, ayaw kamog kabalaka, matod pa ni San Pablo ngadto sa taga Pilipos, nga naman anaa sa inyong taliwala ang Dios sa Israel, ang gamhanang Ginoo naas inyong taliwala. Anaa kaninyo si Kristo sa ningon, ayaw mo kahadlok gamayng panon, kay ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ayaw kahadlok, ayaw kahadlok. Nya unsa may nindot? Ang tubag sa Salmo. Unsa man itong tubag sa Salmo? Singgit kamo sa kalipay ug kasadya, kay sa taliwala kaninyo anaa ang dako ug santos sa Israel. Mao na siya. Kanindot kun makaamgot nga naa day natong Ginoo. Bisan ang imong bana nangabit o ang imong asawa nakabit sa pare. Naa dihang Ginoo, naa ang Ginoo. Bisan ang imong anak misuyop, bisan ang imong anak tapulan kaayo, adik pagyud kayo ng duwa sa computer, dako pagyud kay kaon, hugawan pagyud, sige lang kahagbong, bisag module, hagbong lang yapon. Naa dihay Ginoo, di ba? Nya karon unsa may itong buhaton kay naa may Ginoo, amo nang pagpatudlo sa Ginoo, unsa may akong buhaton. Nabitang ano ibang mga desisyon din hiba sama atong kuanta gahimo tao kananaa dining tong diatas gawas ba katong
Living Rosary. Ana, uwan man to, uwan ka ito. Mutana ko sa Ginoo, Lord, unsa may buhaton na orange signal man ang lugar niya, sige mangyog uwan. Wa man mo tingog ang Ginoo. Wa siya mo tingog ba kung pangutana. Nga pagkataon-tauran, ako nalay nihatag niya kondisyon. Magmisa man kurong alas 11, Lord. Domingo man to. Magmisa man kurong alas 11. Ighuman akong misa, imo ganing ipakita ang adlaw, bisag hanap-hanap lang, anha misgawas maghimo sa Living Rosary. Dili gani, adto mi sa gym, San Vicente. Uy, pag humagmisa, porti mangit-ngita. Ngit-ngit kayo. Anang dag-om dyan kayo ba? Nako, ato tas gym, dadaanan ang atong tanang gamit. Asa i-install ang sounds pa der? Dito sa gym. Nya, nigawas din ko diri, kay perti man itong daghanang linaw diha. Nako, kuan ni kana ganing kuhaan ng tubig din kay kuyaw kani mga dapso taan ana ba? Uy, paghangad na ko sa langit, naa may adlaw nga hanap. Nako la, naay adlaw. Nako dinhi, balik dinhi. Gibalik diha perting basaa pa. O tanawa, di ba? Wa gyud giuwan. Nya dunay nisulti sa akong kasing-kasing bang sa may sa mga orasan ako pauwanon. Inako bisag mga alas 8 lang, Lord. Kaya akong nahuna humana sad mi ana mga 7:45 human nami bahalag mo bunok ang uwan. Sus nadilatar magmaayo ang pag-install sa sounds kato pag ilang decoration porti mangdugaya. Pastilan tunga-tunga pamas rosaryo alas 8 naman ning agning sugo dayon og uwan. Nako, Lord, ayaw yung tawag pauwan na isa. Ingon kang alas 8. Mura mag, naasay ni ingon ako ba? Ingon kang alas 8. Nako, diyaroon ang umuwan. Sus, pating basaan Portira bang guwapaha sa gihimong Maria dito nindot kay sinina. Nako kanaron, mura ganaron, tigso ang naong anaron. Ana, isa na ama mo yung mga payo nga gipamalit para nang pimag diha. 50 na kabuk, daghan pa makaigwa magamit. Gipahabwa. Sus, pag-ablis mga payong, murag mga uhong bagana. Nako, nindot man sa day tanaw. Nako, sige Lord, pauwan na lang. Pero naingon bita ko, nako Lord, extend. Kaya na-delete ba yami? Pwede 9:30 lang, 9:30. Pag sulti na ko, anak, nawa na yun ang buhabo. Siya basta 9:30 ha. Nya pag human ato, sige na kong pasalamat. Salamat Ginoo nga imo kong gitubag bisan pag makasasala kay ko, bisan pag daghan kay kog sala, nya gipahinomduman ko sa Ginoo. Oh bitaw, gabi kasahan sad ka, ako bitaw. Sa Anong inyo mo kung tutukan o kung sa isaan ako pagkagabi ato. Gatuo mo parehas inyo. Di oy. Lahi sa ning ako. Nako bitaw Lord, sorry kayo. Nya salamat aniha, bisag kuan kayo. Bisag makasasala kay mi otro sa nina nag-lead sa rosaryo mga sadaan sa kinastanan nako pero imo giming gipakita sa imong gahom o grasya ni agiday ka present giday ka din ko nahimo ra gyud oy pag human sa alas 9:30 na human na diha tanan wa gyud ni uwan nawa ang orange signal kay ang Ginoo nagtan-aw na to siya kamao man day kang musangpit bisag daghan kag sa kamao man day kang magpaubos kay daghan kag sa ana mao na diri niingon si San Pablo sa ikaduhang pagbasa ipakita sa tanan ang malumong kinaiya hapit na mobalik ang Ginoo ayaw mo kabalaka kundili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo sige gitag pasalamat no suway na ninyo, igulis inyo, salamat Ginoo, buhi pa ning akong bana. Galigid bas kahubog. Salamat na ginhawa pang panuwaing dako. Salamat. Itanaw nimo imong kwarta. Usa na lang kagatos, napakay palitonong tambal, napakay bayaran ng suga. Moabot og mga 5,000 imong gikinahanglan imong kwarta, 100 pesos na lang. Unsa may una nimong isulti? Salamat Ginoo ni apakoy 100. Ay pagsingon, Lord, asa man ko bang utang? Ayaw. Pasalamat na kay 100. Aron imo nang ipalit og pagkaon, mabusog na mo, putlan din mo suga. Ay may imong gusto, putlon imong kinabuhi o suga?
Mas may pansuga eh. Ako, ni-graduate ko og high school o college, 1983 hangtod 87. Oy, ang akong suga, kandila. Niya ang akong sudan, kasagaran, luya og asin, tunlob, anak, kit-kit gamay, igtubod slaway, pasok sa kanon. So, dayon. Ang kanon pagi ato, katupang ginaling sa bato nga mais, numero 12, hait kaayo, ikabahaw, mura magisi ang imong tutunlan dire. Kinahanglang patuburon imong may imong laway. Ang luya, perti man ang patubod sa laway. Paslak dayon, kaon. Nya, so, akong suga, kandila. Sige kong pasalamat sa Ginoo nga makakita kong kandila, labi nagmuadto ko simbahan ay mga upos dito panglabay. Ako nang tigomon, kani usa ka adlaw na ni makatuon ako ani. Wa may kuryente. Na inigkapawong sa nang mag-brown out ang akong mga silingan mo siyagit. Hay, brown out. Ako mulingi-lingir kung ano siyagit man to sila. Wa ako kay bawo brown out. Nya inigsiga sad, malipay sad sila. Okay ra gyapon ko. Wa jud ko magkinahanglan anang ingunani nang kuryente suga wa oy. Pero ni graduate ko high school, nag-reunion mami gahapon sa park na reunion. Oy, ila kong sige hagin congrats Father ha. Bright yung kayo Father. Na kung ano man siya. Dias atong yearbook ay ikaw man dito'y 5th honor. Nakahay nagisgote. Siya, sige, di na lang nihisgutan. Ikaw lang mo ni kuan karon ni viral. Ay na nagisguti. Sige, silag pa-picture nako mga naong ay katugong ako mga naibgan sa una bitaw. Nga wa ko kapanguyab kay mga gwapa ra kay sila. Uy, gasige nag-agbay-agbay nako pa-picture mo din, pa-picture. Sige, sa kong ingon sa kong una-una, nganong karon pa man ni. Lingaw kayo eh. Ito mga perti ka mga siga o mga beauty sa una kanay ni guys call na mga inana magsige lang taw tag laway panila patong laway kay manguyab ka nga naong nako perting luspara luyag asin unsa may makapagwapo ana nya ini katapos pagi semana ikasabadog domingo la pangarga gyud nay gunahon na laguna pakyaw ng gunahon para lang dunay gamay sweld kanang suhol aron makon kinsa gutay mo arang-arang anaong ana. Pero nakailan ba sa ko ginagbay so na makauyab-uyab sa jud ko. Pero adto lagi atong nga dugmok-dugmok ba. Napakyaw ng gunahon para lang dunay gamay sweld kanang suhol aron makon kinsa gutay mo arang-arang anaong ana. Pero nakailan ba sa ko ginagbay so na makauyab-uyab sa jud ko. Pero adto lagi atong nga dugmok-dugmok ba. Salamat sa Ginoo. Salamat. O tanawa karon. Gari collection ko gabi dito sa Marigondon. Ang akong tok usa ka oras og tunga, ang pinikturay duham sad ka oras. Nako kapuya sa dani Ang mo pa picture baka na ra bang mga youth may kugihan kay pa picture. Sige pagsanding-sanding ganahan sa taong paring tiguang. Adi mo ganahan sandig-sandigan. Makalipay na eh. Pero ayaw pagbutang o gunahuna nga malaway. Panagsalang. Pero mauna siya. Malipay ta pasalamat yun. Kay ang Ginoo mo hatag gina nato. Daghan kaysa gihatag nga grasya kaysa magsigitag reklamo, magsigitag kahadlok, magsigitag kasuko. No? Sige, manindog na ta, mga malipayon.